si Dong. Ako si Bay. O ako si Court. O Kami kami ang ang Iglesia. Iglesia ni Lord. Kining nakoy pangutan na ba iba kining bahin sa kuan ba sa Biblia. Ano man? Wa ba ka ni magkasumpaki bay? Ano nakapangutan na mag-ana? Kinom dong ba kakadto bitawng gitapok ni Kristo sa Marcos kapitulo 6 bersikulo 8 ang iyang mga apostoles nga diin gitagaan kini niya og kanang gahom sa paghingilin o kuan kini pa sa paghingilin og mga demonyo. Yeah. Ang iyang usa sa iyang mga gisugo ngadto sa mga tinun-an niya nga dili ipadala ang sungkod. Yeah. Bitaw, mga kabantay sa bitaw ko na Ano ba naman? sa Lucas kapitulo 9 Oo. versikulo 3 o sa Mateo 10:10 dili man ipadala ang sungkod. Ang sumpaki man. Asa may klaroan ni Dong? Murag wa jud ko sa posisyon mo tubag ana karang Dong Yun. Court kay murag sumpaki gina tinuod yun.